Pagkahuman ani na istorya kay makaingon jud ka na nganong nahitabo man to o nganong wala sila kabantayato. Mao ni ang story na makalingo-lingo jud ka pag humanimo og tan-aw. Pero bag-o ta magsugod, kung bag-o lang ka sa atong page, ang ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, og tanang bizarre moments na nahitabo sa tibuok kalibutan. Kung trip nimong inaning mga topics, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Sa tuig sa 2006, si Heather Kwan kay usa ka buotang bata na matinabangon sa mga kabos. Mao gikuha niya ang kursong law kay para tabangan niya ang mga ginadaog-daog. Nagpuyo ni si Heather sa ginarentahan nila na balay kauban ang iyang uyab na si Ryan Waller, 18 years old. Sa parehang tuig, nagsabot ang mag-uyab na mag-celebrate og Pasko sa papa ni Ryan Waller. Pero pag-abot sa adlaw sa Pasko, si Don Waller, papa ni Ryan, kinatingala na wala na abot ang iyang anak ug si Heather. Ginakontak ni Don ang iyang anak, pero walay motubag. Mao naglain na ang iyang kutob, so imbes personal na moadto sa balay sa iyahang anak, kay nitawag na lang siya og pulis ug namalihog na bisitahon ang balay sa iyang anak sa Arizona para makasigurado na okay ra sila. So pag-abot sa mga pulis sa balay ni Ryan, nanuktok sila kapila ka higayon pero wala joy ni gawas. Ginatan-aw nila sa bintana ang sulod sa balay pero ngit-ngit. Naay gaming siga pero di gihapon maklaro. Sa sigig pangayos sa mga pulis, naay nangabri sa atubangan sa portahan. Ug sa pag-abri ani portahana, ang nisugat sa ilaha kay si Ryan Waller. Pero si Ryan kay naay black eye sa wala na mata ug naay samad sa may ilong. Nangutana ang mga pulis na naunsa man na imuhang mata. Pero walay gihatag si Ryan na straight na tubag. Murag daghan pa kayo siya paligoy-ligoy. Pero niana ra pud siya na wala siya kabalo. Nangutana balik ang mga pulis na kinsa ng babae na naghigda sa may couch. Wala na pud nihatag og straight na tubag si Ryan. Pero niana ra siya na iya ng uyab ug natulog ra na siya. Pero kani si Ryan kay dili mahimutang, wala sa focus, wala siyang kaugalingon, sigig alingsa. Pero sa hangyo sa mga pulis, nakasulod ra pud sila sa balay ni Ryan ug nidiretso ang mga pulis padulong sa sala. Ug didto nahibalan sa mga pulis na kani si Heather na uyab ni Ryan na nagkulob na tulog sa may couch kay patay na. Ug katong niaging adlaw pa ni walay kinabuhi. Ang rason sa kamatayon ni Heather kay gipusil siya sa ulo. Giaresto si Ryan Waller sa mga pulis. Pero si Ryan kay wala kasabot sa mga panghitabo. Pero niuban gihapon siya. Gina-interrogate na si Ryan Waller sa Arizona Police Station. Sa sugod kay normal lang ang ilang conversation. Pero nagkadugay, nagkawalay klaro na si Ryan. Kanina interrogation kay nahitabo ni sa oras sa alas 5:08 sa hapon sa December 26, 2006. Makita nato si Ryan sa video na nakasuot og puti tanan, up and down, og naglingkod sa usa ka kwarto og nagpaabot na siya istoryahon. Kani si Ryan kay wala siya gipusasan. Pero while galingkod siya, nakakita siya og posas nagikabit sa lamesa. Ug pagkita niya sa posas, gisuot ra pud niya. Ug paghuman og suot ni Ryan sa posas, naglingkod siya na nagpurma og pungko og naghilom ra siya, naghinuktok mga 50 ka minuto. Pero taod-taod nitindog lang siya og kalit ug mulakaw na unta. Pero nakita niya na naa de posas ang iyang kamot. Isulod na ang interrogator ug naay gipahimo ang interrogator sa iyaha. Ug ni comply ra pod si Ryan. Niingon si Ryan na pwede na ba kumuuli.
Ni anang interrogator na dili ka pwede mo uli. Sabay si Ryan na suko, na murag na suko na bata. Niingon ang interrogator na basahan ta ka sa imuhang Miranda rights. Ug niana si Ryan na, unsa man na, natingala ang interrogator. Niana siya ka Ryan na, wala ka baloon sa ng Miranda rights? Nibalik og pangutana ang interrogator. Ug niana siya kay Ryan na unsay pinakataas nimong nahuman sa eskwela. Pero si Ryan kay naghinuktok ra, nagtanaw sa layo. Makita ninyo sa video na layo ra kaayo ang mga tubag ni Ryan sa interrogator. So I'm going to read you something to make sure you understand your rights. Okay? Basically, I'm going to read you. You've seen Cops before, right? Ever seen a TV show Cops or CSI or anything like that? Okay. You ever seen that? No. You've never seen any kind of cop show? Lawyer show? Any kind of show? Yeah. Okay. I want you to listen up real close now. Okay, you have the right to remain silent. Anything you say can't be used against you in a court of law. You have the right to the presence of an attorney to assist you prior to questioning and be with you during questioning if you so desire. If you cannot afford an attorney, you have the right to have an attorney appointed for you prior to questioning. Do you understand these rights? Yes. Yes? Okay. Gilahi na sa interrogator ang iyahang mga pangutana. Ug ang iyang pangutana kay kaila ba niya si Heather Kwan. Gusto sa interrogator, nagikan kay Ryan moingon siya na kana si Heather kay akuan ng uyab. Pero mao gihapon ang mga tubag ni Ryan. Dili haom sa mga pangutana. Hangtod niingon ang interrogator na patay na si Heather. Ug dito na natarong gamay ang mga lihok ni Ryan. Giingnan naman ni ganina before sila naabot sa police station na patay na ang iyang uyab. Pero karon siya kaayo siya. Karon nagstory nagsugod si Ryan. Mura gina-remember niya og taman ang mga panghitabo. Gi-story ni Ryan na kani si Richie og ang iyang papa kay nisulod sa ilahang balay og gipangpusil daw sila gamit ang usa ka revolver. Galay-lahi gihapon ang story ni Ryan. Mao nagaduduha ang interrogator kung tinuod ba niya ang iyang mga gipang-ingon. Mao ni ang sunod nagiingon ni Ryan. I just want to go to sleep, man. That's it. Hey, Ryan, Huh? Huh? there's a dead girl in your living room. She's dead? Yes. Heather? I don't know. I want to know what happened in your house last night. The girl on the couch is dead? I don't know if she's on the couch. She's dead. Well, these people came over, Richie and his dad, with shoot and arrow, bow and darts. Gistriktuhan na sa interrogator ang iyahang mga pangutana human sa mga giistorya ni Ryan. Pero sa oras sa 5:52 sa hapon, murag gikapoy na ang interrogator. Mao nagrelax sa siya kadyot ug naghunahuna kung unsay ang sunod buhaton. Pero sa tunga-tunga sa iyahang paghinuktok, naa siya nabantayan sa ilong ni Ryan. Ug niana siya nang patanawa ko sa imuhang ilong. Let me see your nose. Put your legs down. Put your legs down. Bring your face closer. Oh, my head hurts. Okay. Yeah, be right back. Dito na diskubre sa interrogator na naay upat kaigo sa bala ang naong ug ulo ni Ryan. Dili si Ryan ang nipatay kay Heather. Biktima ra pud siya. Pero si Ryan kay nakasurvive lang pagpusil sa iyaha. Para masabtan nato ni tanan, mobalik ta sa adlaw sa December 23 na ay duha ka lalaki na nitisting og sulod sa ilahang balay. Mao ni si Richie Carver ug ang iyang papa na si Larry Carver. Niadto ni si Richie ug iyang papa sa balay ni Heather ug Ryan kay naa sila'y panagbangi. Kay kani day si Richie, ila ning kauban sa balay sa una. Pero kay naa sila'y giawayan, maong gipahawa si Richie ni Ryan ug Heather. Ug kani si Richie kay nagpalaban sa iyahang papa, maong namalik sila didto para manimalos. Maong sa December 23, pagbalik ni Richie ug iyang papa sa balay ni Heather ug Ryan, kay niagi sila sa likod sa balay.
Pero nakabantay man si Ryan, maong gidagan niya ang portahan o gipugnan. But unfortunately, nakasulod ang kamot ni Richie na naay dalang pistola o gipusil ang naong ni Ryan. Ang duha ka bala na unang gipabuto kay naigo sa ilong ni Ryan, pero nilapos sa pikas. Ang ikatulong bala kay naigo sa iyahang mata, ug kato nilubong sa iyahang utok, kauban ang mga bungo na nabuak na inagian sa bala. Ang ikaupat na bala naigo sa iyahang ulo, pero wala siya nilapos ug igo ra siya nakabuak sa iyahang bungo. Pagkaigo ni Ryan kay nakuyapan dayon siya, ug nagtuo ang mag-ama na patay na si Ryan. Maong nakasulod na sila sa balay ug ni straight padulong sa may sala ug nakit-an nila si Heather ug ipabuthan ang iyahang ulo. Human ato kay nadakpan ang mag-ama na si Richie ug Larry Carver ug napriso sila panghabang buhay. Gituohan na namatay si Heather on the spot, ug pagmata ni Ryan kay naa man siya grabing brain damage tungod sa bala, maong wala siya kasabot sa mga panghitabo. Nakita niya si Heather sa may sala ug abi ni Ryan na natulog ra siya. So maong si Ryan ni adto pod sa iyahang kwarto para matulog. Ug pagkaugma sa December 24 kay maora gihapon, si Ryan kay wala kasabot sa mga panghitabo. Ug tibuok adlaw sa 24, gituohan na kani si Ryan kay dili na mo function og tama ang iyang hunahuna. Naglibot-libot ra kini sulod sa ilahang balay ug nagtuo na natulog ra ang iyang uyab, pero sa tinuod patay na di ay. Ug pagkagabi nibalik ra pod si Ryan sulod sa iyahang kwarto ug natulog. Ug pagkaugma sa December 25, maora gihapon ang ilahang sitwasyon. Naglibot-libot ra si Ryan sulod sa ilahang balay, samtang ang lawas sa iyahang uyab kay nanggahi na sa may sala. Ug sa parehang adlaw, naabot ang mga pulis ug nahibal-an ang ilang sitwasyon. Gituohan dayon sa mga pulis na si Ryan ang nipatay kay Heather, maong gi-interrogate siya og taman. Kung di lang untain na ato ang mga nasa huna-huna sa mga pulis, basing makatawag din sila og ambulansya, ug basing matagaag first aid si Ryan ug mahibal-an ang mga inagian sa bala sa naong ug ulo niya. Pero kay suspect man ang tan-aw nila kay Ryan, dili nato ang ilahang gihimo. Abi sa mga pulis, nakatong black eye ni Ryan kay gikan sa pagsukol ni Heather. Gisakay sa police car si Ryan ug 6 hours ang nilabay bag-o na diskubre iyang mga samad. Ug katong sa 6 hours, kada segundo ato kay nagadako ang damage sa iyahang utok. Every second counts kay utok na gud na. Grabe nag-internal bleeding ang naa sa sulod sa iyang utok. Kay magtulon na kaadlaw ang nilabay, gikan atong nalubong ang bala sa iyang utok. Maoy na ato ang mga lihok ni Ryan pag-interrogate sa iyaha. Namurag wala siya sa iyahang kaugalingon, kay grabe na kaayo ang iyahang brain damage. Mao ni ang video atong pag-abot sa ambulansya para musagop kay Ryan. Hey guys. Captain, you're not going to believe this one. I can't believe it either. You're right. I've already heard the story. I can't believe it. This is just my observations that this might be an entrance, this might be an exit, this might be into his eye. And he's acting like he has a serious head injury, which would make sense. So, What's your you guys name? confirm. Ryan. Yeah, we'll take them. I don't know why. Yeah, it's we like can tell. Did that all? Has it been like that before, or just happened tonight? like this for like a day or so. Kailangan din operahan si Ryan para siya matabang. Pero kanina operasyon kinaay dakong kapalit. Tanggalon ang dakong parte sa utok ni Ryan kung asa na damage. Pero tanggalon pod iyahang duha ka mata. Successful ang operasyon. Pero sa kagrabe sa injury, dili na makalihok-lihok si Ryan na siya ra isa. Maong gipapauli si Ryan sa iyahang mga ginikanan para maalagaan. Og 10 years nilabay, kay namatay si Ryan. Kay giatake siya og patol. Og kato na patol kay ang hinungdan tungod sa iyahang brain injury. Rest in peace, Ryan Waller.
So kung trip nimo og mga dark, strange ug mystery stories, naga-release ko og long form video once a week. So like, share and subscribe. O kung na kay mga suggestions sa topics, just comment down below. So kato lang, salamat ug dalaygon ang Dios. Mamainit na ta.